Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Happy viewing po kanatong tanan. Magandang umaga. Ilabi na sa atong mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna o sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang ilang serbisyo alang na kanatong mga Pilipino. Salamat po kaninyong tanan. Good morning po, magandang umaga. Good morning usab sa atong mga viewers o reactors karon nga nagtan-aw din na sa atong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga, sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan, mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan, magandang umaga. Good morning po, Kuya G, gikan na kang Mariel Docanes, salamat po, magandang umaga. Maradyo na buntag sa tanan sa Surigao o Siargao, gikan na kang Fe Kongreso, salamat po. Stay safe and stay at home. God bless. Gikan na kang Honrato Mendoza. Good morning po. Good morning, Buhing Kalipay, Siargao. Gikan na kang Mar Alaba. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Pag-greet po ng happy birthday kay Sir Raysan Dobitishorna. Stay safe and friendly. God bless po. Salamat. Gikan na kang Rosie Samontina, Tagod. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Ba naman sa asawa ko, pabati naman sa asawa kong si Aiza og sa tanang taga GL. Gikan na kang Perlo Crisologo. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Sa Buhing Kalipay, gikan na kang Mar Alaba. Salamat, Mar Alaba. Salamat. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning, mga ka-Siargao. Kamusta ang inyong weekend, mga ka-Siargao? Kamusta ang inyong nagkadaiyang panimalay? Unta na nagmalipayon kini nagmalampuson, mga ka-Siargao. Good morning, Kuya G, watching from Mabuhay Pilar. Gikan na kan Langlang Delgado. Salamat sa inyong pagtanaw karon, mga ka-Siargao. Salamat, magandang umaga po. Maulan nga buntag, Siargao. Stay safe, Siargao. Gikan na kang Juice Gonzaga. Yes po, maulan. Good morning, Kuya. Pa-shout out po. Gikan na kang Remark Mansha. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Dili ta maglangan, mga ka-Siargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Nganong niulan karon, nganong adunay mga pag-ulan sa atong isla sa Siargao. Ato nga paminawon, mga ka-Siargao, ang weather report gikan na sa DOST reporter nato, gikan na sa DOST Pag-asa, kang Chris Perez nga ang senior citizen specialist sa maong buhatan. Good morning. Pumasok ang isang low pressure area dito nga sa ating Philippine Air Responsibility. At ito ay tinatayang nasa layong 1,035 kilometers ang layo silangan ng Birakatan, Duanes. Ngayon, yung tinatawag na trough or extension ng low pressure area na to ay magdudulot ng maulap na kalangitan, mapag-ulan at ilang pulupulong pagkidlat at pagkulog dito sa Eastern Visayas, ganoon din sa Caraga at Davao. Samantala, patuloy namang umiiral yung tinatawag nating northeasterly surface wind flow dito sa Luzon, kaya't asahan din na maulap, may mga pulupulong pag-ulan dito sa Metro Manila, ganoon din sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, sa buong gitnang Luzon, sa Calabar Zone at sa Bicol Region. Habang sa natitirang bahagi ng ating bansa, bahagyang maulap hanggang sa maulap na may pulupulong dagliang pag-ulan o mga pagkidlat at pagkulog. Samantala, lagay pa rin ang panahon sa may bandang Visayas at Mindanao naman. Maulap pa rin, may mga pag-ulan at ilang pulupulong pagkidlat at pagkulog sa Eastern and Central Visayas, sa Caraga at sa Davao Region dahil nga sa tinatawag nating trough nung minomonitor nating low pressure area. Dito naman sa natitirang bahagi ng Kabisayan at ng Mindanao, generally
mainit at medyo malinsangan pero may tsansa ng isolated afternoon or evening rain showers or thunderstorm. Mao kato mga kasyargaw, ang report gikan na dito sa DOST Pag-asa mga kasyargaw. Gikan na kang Chris Perez. Apan mga kasyargaw, adunay updates nato mahitungod na sa atong panahon mga kasyargaw gikan mismo sa DOST Pag-asa. Gibutyag nila kini nga tropical depression pipito na mga kasyargaw ang maong LPA nga nisulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Og paingon kini karon mga kasyargaw sa east of Virac, Catanduanes nga adunay maximum sustained winds nga 45 kilometers per hour haduol sa sentro og gustiness nga 55 kilometers per hour mga kasyargaw. Og pa west northwestward ang dagan sa maong LPA o karon tropical depression pipito na mga kasyargaw. Mao kana ang atong latest updates mga kasyargaw sa atong panahon mao nga nakasinati kita karon og mga pag-ulan tungod na sa nisulod nga LPA na karon tropical depression pipito na mga kasyargaw. Gamit na nila ang hashtag #PipitoPH sa DOST Pag-asa mga kasyargaw. Good morning, Siargao. Gikan na kang Joren Pobe. Salamat po, magandang umaga. Magandang umaga. Good morning, pabati sa pamilya ko. Gikan na kang Razel Gorgonyo. Salamat po, magandang umaga. Watching from Rojas, San Isidro, Surigao del Norte. Gikan na kang Raymark Mansha. Good morning po. Pa-shoutout Kuya G sa Zaragoza family sa San Isidro. Gikan na kang Yoyoy Junior Zaragoza. Salamat. Sir G, amping kamong tanan dito sa dapa, labi na sa akong pamilya, sa Bagakay, gikan na kang Lenny Buo. Salamat po, Lenny. Maayong buntag. Pa-shoutout po Pagado Gorgonyo family. Salamat, gikan na kang Razel Gorgonyo. Salamat po. Good morning, Siargao. Gikan na kang Charles Ken Mantilla. Salamat, Charles. Good morning, Kuya G. Pag-greet sang happy morning kani Elaine, Sofia, Oga, Nepsander from Mami Neil or Mabuhay, Santa Monica. Salamat po. God bless. Gikan na ka Sander, my love. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, Kuya G, and to all Siargao noon. Pabati Bolido and Larasi family of Higakit and Claver. Matsalam from Lancaster, Philippines. Gikan na kan Jake Bolido. Salamat. Good morning, Kuya G. Gikan na sa Katangnan, General Luna, Siargao. Gikan na kang Manetas sa Abedra. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Anthony Tagoy. Sir Tags, good morning kanimo din na. Good morning, Siargao, Maradyo na buntag, Kuya G. Good morning, Raymart Quintas. Good morning. Good morning, Anthony Rengel. Salamat, magandang umaga. Good morning po, pa-shoutout sa friend nga J. Query Conjurado. Good morning, gikan na kan John Mark Masadya. Salamat, John Mark. Happy viewing kanimo din ha. Good morning, Kuya G. Pabati sa Gumaod family, sa Serna family, kaya sa family, thanks, more power. Gikan na kang Sheila May Gumaod, Serna. Salamat po, magandang umaga. Di na ta maglangan mga kasyargaw, ang pinakaunang bahin sa atong balita karong buntaga. 3 new COVID-19 case mga kasyargaw na itala usab sa dapa, Siargao. Nakatala na usab og laing tulo ka bagong COVID-19 confirmed case ang Rural Health Unit sa Dapa kagabi mga kasyargao, October 18, 2020. Ang ikawalo nga kumpirmado usa ka 53 anyos nga babae nga nagpuyo sa Barangay 12. Siya usa ka government employee nga na-assign sa public market. Aduna kini travel history sa Surigao City og close contact kini sa usa ka kumpirmadong kaso nga naitala usab sa Dapa mga kasyargaw. Ang pasyente adunay halos usa na ka bulan nga gibati nga ubo. Ang itinerary sa iyang pag-contact tracing mga kasyargaw nitong September 23, 2020 ni adto kini sa Surigao City para na makilubong sa anak sa iyang suod nga pamilya. Pagka September 24 ni uli sa Dapa sakay sa Vince Gabriel sa alas 8 sa buntag. Sa September 25 ni sulod sa opisina sa public market. Pagkagabi ni adto nagsugod og lala ang iyang gibati nga ubo.
Pagka September 26 mga kasyargaw, ni attend og kasal dito na sa pastoral. Samtang pagka September 27 hangtod na sa October 5, 2020, nisulod sa opisina og pagkahuman sa trabaho, diretso na uli sa iyang kaugalingong panimalay. Pagka October 6, nagpa-X-ray sa Siargao Diagnostic sa dapa hapon niadtong adlaw nga walay katakdang oras. Nagpa-check up sa doktor o giresitahan kini og antibiotics. Pagka October 7 ngadto na sa October 8 niadto sa opisina sa Bureau of Fire Protection. Pagka October 9 nag rapid antibody test sa sports complex og nigawas nga positibo kini sa IgG og IgM. Pagka October 10, gi-refer sa Surigao del Norte Provincial Hospital para na mag RT-PCR swab test. Pagka October 16, nigawas nga positibo kini sa RT-PCR mga kasyargaw. Stable na og aduna na giinom nga tambal ang pasyente para na sa iyang ubo. Samtang ang ika-9 kaso mga kasyargaw, usa ka 57 years old nga lalaki nga nagpuyo sa Barangay 1. Siya usa ka empleyado sa KNS o Kapitolyo ng Siargao. Wala kini travel history, gawas sa dapa og close contact siya o naka-close contact siya sa confirmed case number 5 sa dapa. Ang contact tracing kaniya mga kasyargaw niadtong September 17, 2020 nisulod sa trabaho sa KNS sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon og diretso na dayon uli sa kaugalingong panimalay. Pagka September 18 nisulod sa trabaho sa KNS 8 AM to 5 PM og nanihapon sa Dapa Boulevard. Pagkatapos sa panihapon niadto siya sa Siargao District Hospital og nakikistorya sa usa ka pasyente og usa ka empleyado sa sa Siargao District Hospital diin aduna kini barrier. Samtang September 19 to 20 mga kasyargao nibati kini og panakit sa kalawasan. Pagka September 21 nisulod sa trabaho og diretso rapod uli sa kaugalingong panimalay human sa iyang trabaho. Pagka September 22 naga-biking sayo sa buntag gikan sa Kanuyan hangtod sa Giwan og balik radayon sa kaugalingong panimalay. Nibati gihapon panakit sa kalawasan og pagsakit sa ulo, nagpahulay alang na sa tibok adlaw sa ila kaugalingong panimalay. Pagka September 23 gidala sa sports complex para na sa rapid antibody test og nagnegatibo ang resulta. Nagpahulay sa ilang kaugalingong panimalay og nag-self-isolate mga kasyargao. Pagka October 24 to October 4, September 24 to October 4, 2020, nag-self-isolate na kini mga kasyargao sa ilang kaugalingong panimalay. Pagka October 5, gidala sa KNS og Sports Complex para na sa rat usab og nagnegatibo na usab kini sa resulta. Samtang sa October 6 to October 9, 2020, nisulod sa trabaho sa KNS sa usual nga routine niini mga kasyargao. Pagka October 10, niadto sa Paradise Beach og niuli radayon sa ilang kaugalingong panimalay. Pagka October 11, niadto sa Paradise nag-self-isolate gihapon sa ilang kaugalingong panimalay. Pagka October 12 mga kasyargao, niadto sa KNS og Sports Complex para na sa rat na sab mga kasyargao og nagpositibo na kini. Gidala sa Sports Complex para na sa strict quarantine. Pagka October 13, giswab ang pasyente sa sports complex. Pagka October 18, 2020 mga kasyargao, nigawas ang resulta og nagpositibo kini sa RT-PCR swab test. Gidiretso ang pasyente sa refer dito na sa Surigao del Norte Provincial Hospital. Stable og walay gibati na sintomas ang pasyente gawa sa iyang pagka-diabetic og adunay maintenance nga gitumar. Samtang mga kasyargao, ang ikanapulo nga nagpositibo sa dapa, usa ka 26 anyos, 26 years old mga kasyargao, nga lalaki nga nagpuyo sa Barangay 9. Siya usa ka frontliner nga gikan nga na destino sa Bakwag og nag-duty dito sa checkpoint. On and off na ang iyang gibati nga ubo sulod sa halos usa ka bulan na mga kasyargao. Sa iyang contact tracing nga nahitabo September 25, 2020,
niuli sa Surigao gikan sa Bakwag sakay sa kaugalingong motorsiklo. Nagpuyo sa usa ka boarding house sa San Juan, Surigao City. Pagka September 26, niadto sa opisina sa Provincial Police Office para magkuha sa iyang endorsement letter. Pagka September 27, niuli sa dapa sakay sa Roro nga kargo takna alas 12 sa udto, niabot sa dapa og ni diretso kini sa kaugalingong panimalay sa Barangay 9. Pagka September 28, nag-duty sa ilang kampo sa Barangay 1 sa pagkagabi nga duty o gabi ang iyang duty. Pagka September 29 to 30, 2020, nag-duty sa ilang kampo Barangay 1 sa panggabi gihapon nga duty mga kasyargaw. Samtang October 1 to 20 mga kasyargaw, nag-duty sa ilang kampo sa Barangay 1 sa panggabi gihapon. Samtang October 7 to October 8, ni duty sa checkpoint sa Barangay 12 og niuli sa ilang kaugalingong panimalay. Pagka October 9 to 11, ni duty sa public market og pagkahuman sa trabaho ni diretso radayon uli sa ilang panimalay. Pagka October 12, nag-rapid test og nagpositibo kini sa IgG og IgM. Nagsugod og quarantine kini karon sa sports complex. Apan, pagka October 13, gidala kini sa Siargao District Hospital para na sa RT-PCR swab test. Pagka October 18, nigawas nga positibo kini mga kasyargao sa RT-PCR swab test. Gidiretso ang pasyente karon sa pag-refer dito na sa Surigao del Norte Provincial Hospital. Stable o aduna na giinom nga tambal ang pasyente para na sa iyang ubo mga kasyargao. Ang total nato karon nga COVID-19 positive din hina sa atong munisipalidad sa Dapa mga kasyargao, napulo na kabuok. Isa ang namatay. O kana ang latest updates nato mga kasyargao sa atong kahimtang sa COVID-19 din hina sa atong munisipalidad sa Dapa mga kasyargao. Ingat, stay safe gayud kita mga kasyargao. Kaya doon na mga nadugang nato nga mga COVID-19 positive din na sa atong munisipyo. Ihangyo ang tanan nga stay at home, stay safe mga kasyargao. Pagsunod o musunod lamang gayud kita sa mga kamanduan sa atong gobyerno kay kita man ang makaamgo niini, ilabi na ang mga kaluwasan nga atong sinati ang atong mga kadaugan din na nabatok sa COVID-19. Apan karon, stay at home mga kasyargao. Good morning Siargao, maradyo na buntag Kuya G, gikan na kang Anthony Cobero Rengel, salamat po. Good morning gikan na kang Raymart Quintas, salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Happy viewing po kaninyong tanan mga kasyargao. Good morning! Watching from Burgos, Kuya G, gikan na kang Emilu Malinaw. Salamat po. Good morning po. Pa-shoutout ako sa friend J. Query Conjurado. Good morning, gikan na kang John Mark. Salamat. Good morning, Kuya G. Pabati po sa family ko. Thanks, gikan na kang Ronel Bellona. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Pabati sa Gumaod family. Gikan na kang Shelane Gumaod Serna. Salamat po. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa Balagtas and Verdito family. Gikan na kang Bench Verdito. Salamat po, magandang umaga. Good morning po, Kuya G. Shout out sa mga paryente nako sa Bilibol City og Lapu-Lapu og mga taga-Usamis. Gikan na kang Edmond Costilla. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Gikan na kang WhatsApp Elaine. Salamat po. Good morning, Kuya G. Pag-greet si Shanshan og happy birthday from Sofia. Salamat, Kuya. Amping Permi, more power. Salamat po. Good morning, Kuya G. Sana mga taga-Siargao noon, unta na mamati kita sa Tagmando sa ng Dapa Municipality kung sa wadyon kay wayay face mask o face shield. Dili na kita muaway musunod lakan kita kay para sadyaon sa idyo o ato aron dili na magkanat pa og muhamok ang COVID-19. Ang hawaan sa virus, maghugas nan kamot, sa nan maligo adlaw-adlaw, mag-disinfect sa bayay gamit ang chlorine kung daoy tagbati o hilanat or sintomas sa
COVID-19. Ayaw kasipog og duol sa mga suod nga center o RHU para dili na makatapon pa sa uban. Di ka na kang lang lubre yo. Salamat sa mga yes, tinuod gayud na. Kinahanglan gayud mamati kita mga kasyarga. Good morning Kuya G. Watching here, Aventinos Staff House General Luna. Keep safe guys. God bless you mga kasyarga. Di ka na kang Mark Samarista Pernia Resentis. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, gikan na kang RJ Rodriguez. Salamat po. Good morning Kuya G, pakigreet ko o good morning sa Sinday family, especially kay Randolph Evan Ray Sinday nga nagprepare na kay nagsugod na ang ija homeschool. Keep safe, Siargao. Gikan na kang Rebecca Sinday. Salamat po, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga. 5 ka fishermen misurrender sa General Luna Municipal Police Station. May surrender ang 5 ka mangingisda mga kasyargaw sa General Luna Municipal Police Station. Dala ang mga illegal niining nga mga gamit sa pagpangisda. Miadto kini sa maong istasyon uban sa ilang barangay officials aron isurrender ang 5 ka improvised compressors o paraphernalia nga ilang pagagamiton sa gitawag nga boson. Sa pag-surrender, misaad ang maong mga mangisda nga magpahigayon na sila o sustainable nga paagi sa pagpangisda. Nahibawaan man nato mga kasyargaw nga ang mga mangisda usa sa mga vulnerable sector sa atong komunidad nga naglisod usab sa panginabuhian. Maong ang General Luna Municipal Police Station mi reach out kanila aron hatagan og higayon sa pagpanginabuhian sa tarong pinaagi na sa proyekto ni ini nga hardin ng pagbabago sa dagat nga nagtumong nga matabangan ang mga fisher folks ilabi na sa mga mentoring kanila ingon nga mga kasyargaw mentoring kanila ingon nga ang mga fisher folk organization o sama sa mga fisher folks organization pag sulod kanila dito sa maong mga organisasyon. Sa maong pakikistorya sa mga mangingisda sa General Luna, gilauman sa General Luna Municipal Police Station nga daghan pa ang mosurrender sa nagpahigayon o sa magpahigayon o nagpahigayon pa usab o illegal na mga pagpangisda dinha na sa kadagatan sa General Luna. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw sa atong munisipalidad sa General Luna mga kasyargaw. Adunay mga ni-surrender na mga mangingisda ilabi na sa mga illegal nga pagpangisda ni ini. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga, RHU og birthing clinic sa Socorro ipailalom sa disinfection. Nagpahibalo karon ang Socorro Rural Health Unit og ang birthing clinic ni ini nga magsarado asa ang maong mga buhatan alang na sa pagpailalom ni ini sa disinfection sugod karong adlaw October 19, 2020. Sumala pa nga ang hinungdan ni ini tungod na sa medical staff ni ini nga nagpositibo sa rapid antibody test kun rat bisan pa asymptomatic ang maong staff. Dugang pa nga ang physical transaction karon sa maong RHU o birthing clinic temporaryong suspendido until further notice mga kasyargaw. Magpahigayon na lamang ang Socorro Health Link mga kasyargaw o magpahigayon og Socorro Health Link o ang tawag konsulta platform sa RHU Socorro para na makaserbisyo gihapon sa katawhang Socoronhon. Pwede ninyo tawagan kining mosunod nga mga numero mga kasyargaw: 0927-973-5084 o ang 0951-459-1667. Akong usbon mga kasyargaw, RHU Socorro kini mga kasyargaw. 0927-973-5084 o ang 0951-459-1667. Alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon lamang, Lunes hangtod na sa Biyernes.
ang maong tawag konsulta platform nga gipagawas karon sa RHU Socorro para na pagserbisyo sa katawhang Socorronhon. Kaya doon na may pag-disinfect karon nga nahitabo sa maong mga buhatan dinha na sa Socorro. Ingat po kitang tanan. Good morning mga Siargao-non. Maayong buntag po, magandang umaga. Magandang umaga mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga. Kuya G, gikan na kang RJ Rodriguez. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pakigreet ko. Good morning sa Sinday family, especially kay Randolph. Salamat. Good morning Kuya G, pa-shoutout sa Carduza family from Socorro. Gikan na kang Jonux Carduza. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G sa Botha family, gikan na kang group Diana. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po. Maradyaw na buntag Kuya G, stay safe sa tanan. Shout out sa tanan mga taga barangay Haboy, Pilar, Surigao del Norte, gikan na kang Jo Lim Aparentes Solana. Salamat po, magandang umaga. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning watching from San Benito, gikan na kang Jacob Ariel. Good morning Kuya G, pakigreet sa ako family sa Salbaloza og Sumaylo family, gikan na kang LV Salbaloza. Salamat po. Good morning Kuya G, pakigreet sa ako family and paki-shoutout sa ako lolo nga si Lolo Berto nga nag-birthday kagahapong adlaw sa iyang ika-79 years old. Gikan na kang John Hadja. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pakigreet mi diri sa Porok 5, General Luna, Siargao, sa Dolgibe family, gikan na kang Jovi Cabanyero. Salamat Jovi. Good morning kaninyong tanan, ilabi na sa mga taga Porok 5, General Luna. Good morning Sir G, pabati po og happy birthday sa akong co-teacher nga si Carmelita Dagbay diyan sa Pilar del Rosario Tubod, gikan na kang Esther yes ma'am. Salamat, good morning, happy birthday po. Good morning Kuya G, gikan na kang Brock Balili. Good morning Kuya G, paki-greet sa Barbero family sa taga Kapalayan, gikan na kang John Lloyd Barbero. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan. Samtang mga ka-Siargao, sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga. MECQ sa Surigao City, mga ka-Siargao, extended hangtod na sa katapusan sa bulan sa Oktubre, mga ka-Siargao, ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Surigao City base na sa gipagawas karon nga Executive Order number 20-046 sa probinsya Surigao del Norte, o ang order extending the validity of MECQ sa Surigao City. Kini nga desisyon tungod na sa nagkataas nga kaso sa confirmed cases nga anaa karon sa 158 nga aktibo na kaso, mga ka-Siargao. Ana usab sa 71 ang ana karon sa 158 ang total cases tuod, mga ka-Siargao. Samtang ang aktibo ana sa 71, samtang 26 na ang namatay, 24 ang probable cases, 55 ang suspected cases, o 574 ang persons under monitoring sa syudad sa Surigao. Maong extended hangtod October 31, 2020, mga ka-Siargao, ang Modified Enhanced Community Quarantine sa maong syudad. Magpadayon ang paggamit sa quarantine pass, istriktong pagpatuman sa mga health protocols, o ang paggamit na usab sa mga e-health forms, mga ka-Siargao. Ilabi na kung musulod kamo sa mga establishmento pampubliko o mga pribadong mga buhatan, pribadong mga opisina, mga ka-Siargao. Kinahanglan na usab ng e-health form, mga ka-Siargao. Ako na latest updates sa kahimtang sa Surigao City, mga ka-Siargao. Samtang, mga ka-Siargao, sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga. Lockdown sa Caraga Regional Hospital Pediatric Wards, PICU o NICU, gipahigayon.
Gipahigayon mga kasyargaw kagahapong adlaw, October 18, 2020, alas 8 sa buntag. Mga kasyargaw, ang pag-lockdown sa Caraga Regional Hospital Pediatric Wards, Pediatric Intensive Care Unit o Neonatal Intensive Care Unit human nga adunay confirmed COVID-19 cases sa mga healthcare workers sa maong wards. Gipahigayon na ang pag-disinfection o gi-isolate na ang mga naapektaran nga mga personahe sa pagkakaron no hospital admission asa sa mga pediatric o obstetric cases o i-forward asa ang mga pasyente sa laing healthcare facilities. Maong sa pagkakaron, gihangyo ang katawhan nga mosabot og makikooperar alang na sa pag-obserbar sa safety health protocols mga kasyargaw sa Caraga Regional Hospital mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates dito na sa maong ospital mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, ang COVID-19 updates nato sa Caraga karon sa gipagawas nga report sa DOH-THD Caraga as of October 17, 2020, adunay naitala nga 34 new confirmed cases sa rehiyon sa Caraga. Ang detalye mga kasyargaw atong pagatan-awon karon. As of October 17, 2020, we have 34 new confirmed positive COVID-19 cases. For areas of distribution, 4 cases from Agusan del Norte, Santiago 3, Kitcharao 1. 3 cases from Cabadbaran City, distributed in the following barangays: Barangay 12 1, Comagascas 1, Katugasan 1. 8 cases from Agusan del Sur, Loreto 7, Prosperidad 1. 2 cases from Dapa, Surigao del Norte, and 17 cases for Butuan City, distributed in the following barangays: Libertad 3, Villacananga 3, San Vicente 2, and 1 case each for the following barangays: Agaw, Ambago, Ampayon, Bayanihan, Doongan, Fort Poyohon, Golden Ribbon, Maon, and Big Daulan. For classification of cases, we have recorded 29 local transmission cases in local transmission areas, 4 no travel history to an area with local transmission, and 1 with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 18 are asymptomatic and 16 have mild symptoms. For status of management, 34 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of October 17, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 2,225 confirmed cases, 778 active cases, 1,351 recoveries, and 96 deaths. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates sa DOH Caraga. Atong balikon ang gikabutyag na sa DOH Caraga na duha sa Dapa. Mao kato ang Dapa confirmed case number 6 ug number 7 mga kasyargaw. Maong delay ang reporting sa DOH kay gihimay-himay man niini mga kasyargaw ang ilang mga report. Apan ang laing tulong atong gika-report mugawas na unya mga kasyargaw sa DOH. Latest updates man kining atong gibalita mga kasyargaw, ilabi na sa confirmed case gikan mismo sa RHU Dapa mga kasyargaw. Good morning Kuya G, paki-greet sa ako family sa Burgos, Osares family, watching from Quezon City, Philippines. Thank you gikan na kang Christopher Bonares Osares. Salamat po. Good morning Kuya G, paki-greet sa akong asawa nga kaanakon na ingna, I love you from Bana na gwapo gikan na kang Leonilo Danyas Jr. Salamat. Magandang umaga kanimo Leonilo. Salamat kanimo din ha. Good morning Kuya G, watching from Cambas Dapa. Keep safe everyone. Gikan na kang Che Gabutero. Salamat Che. Hello Kuya G, paki-greet ko sa ako brother nga happy 44th birthday
si Alex Cabañeros sa Makabalan, Cagayan, DW Pro City. Gika na. Kang Joby Cabañeros, salamat po, magandang umaga. Good morning mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, 35,345 ka-contact tracers na hire na sa TILG, mga kasyargaw. Na-hire na karon mga kasyargaw ang 35,345 ka mga contact tracers sa tibuok nasod Pilipinas. Base na sa giingon karon ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Kini haduol na sa gikinahanglan sa maong ahensya nga 50,000 ka contact tracers. Giingon usab niini nga ang 27,879 sa maong mga na-hire miagi na sa mga training o gideploy na sa tibuok nasod Pilipinas. Ang detalye gikan mismo kan DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Malapit na po nating makuha yung ating target na 50,000 contact tracers na alinsunod po sa Bayanihan 2 Act. Ang latest datos po natin na na-hire na ng DILG ay nasa 35,345. At sa numero pong itong 35,345 na 27,879 ay na-train na po natin. At ito pong mga na-train na ay na-deploy na natin sa mga iba't ibang mga LGUs sa buong bansa. 65,000 na po ang nag-apply sa ILG for the 50,000 slots. We have processed some 57,743 applications. At lumalabas nga po dito sa mga naproseso namin aplikasyon na marami namang kwalipikado. Kaya nakapag-hire na po kami ng 35,345. I would expect po na in the next week, matatapos na po ng DILG yung pag-hire ng additional contact tracers at maidi-deploy na po namin sila sa lahat ng mga LGUs sa buong bansa. Mao kato mga kasyargaw ang mismo pamahayag, mismong pagkumpirma, mismong detalye gikan na kang DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Nanay 35,345 mga kasyargaw nga mga contact tracers nato nga na-hire mga kasyargaw. Nado na pa'y kulang apan sumala pa kang Undersecretary Jonathan Malaya nga padayon ang ilang hiring mga kasyargaw. Posibleng makompleto na kini mga kasyargaw. Good luck sa atong mga contact tracers. Samtang mga kasyargaw sa atong gamay lamang na horoscope kaninyong tanan mga kasyargaw. Kini aron na paghatag kaninyo mga kasyargaw sa giya para na sa pagkabot nato sa success karon mga kasyargaw. Sa horoscope nga Aris mga kasyargaw. Sa horoscope nga Aris, ayuhon nimo ang mga legal issues, ma-develop nimo ang positive energies aron mo abot sa imo ang mga swerte. Lucky numbers 8, 30, 48, 52. Lucky color, French blue. Samtang mga kasyargaw sa Taurus, malipay ang kauban sa quiet service nga ihatag sa ila. Kinahanglan ka sa imong family karon mudaghan ang imong bahandi mga kasyargaw. Walay lucky numbers o walay lucky color ang Taurus karon mga kasyargaw. Samtang sa Gemini, mag-focus ka sa imong family o private life. Ang imong difficulties, ang sign nga naa ka sa wrong life nga kinahanglan og change nimo mga kasyargaw. Wala gihapoy lucky numbers ug walay lucky colors mga kasyargaw. Samtang sa Leo, maila nimo ang progressive business partner sa imong out of town travel. Ang group contacts muhatag og new business opportunities kanimo mga kasyargaw. Walay lucky numbers ug walay lucky colors karon ang Leo
mga kasyargaw. Mao kana ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Taud-taud adunay dugang pa ni ana, mga kasyargaw, human sa atong mga pipila ka mga bahin sa atong mga balita karong buntaga. Good morning po sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po kaninyong tanan. Pabati ako sa bana nga si Roger Pagado Jr. Gikan na kang Razal Gorgonio. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G. Gikan na sa taga Angono Rizal. Gikan na kang Heidi Sulapa. Salamat po, magandang umaga. Good morning watching from Labangon, Cebu City. Gikan na kang Chacon Carlos Miranda Gonzalez. Salamat po, magandang umaga kanimo din ha. Good morning po. Good morning Kuya G sa taga Siargao. Gikan na sa Angono Rizal. Gikan na kang Heidi Sulapa. Salamat. Mayong buntag Kuya G, mayong buntag Surigao City. Gikan na sa Barangay Lipata. Gikan na kang Fe Ingo. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga. COVID-19 vaccine, duha ka dosage matag tao. Gikabutyag karon ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergerie, mga kasyargaw, nga ang kadaghanan sa mga bakuna karon sa COVID-19 nga kasamtangang gidevelop nang inahanglan og duha ka dosage matag tao. Dugang pa nga wala pa usab na sayran sa DOH kung pila ba gayon ang presyo sa mga bakuna, og sumala pa nga nakigpulong na karon ang gobyerno sa mga manufacturers aron maiubos ang presyo sa mga bakuna. Ang detalye, mga kasyargaw, gikan mismo kan DOH Undersecretary Maria Rosario Vergerie. Iba-iba ho yung mga bakuna, no, na pinapresenta sa atin. But most of these vaccines that are being presented, no, at ginagawa ngayon sa merkado ay 2 doses po siya, no? So it's 2 doses for each person. Yun pong presyo, hindi pa rin ho yan sigurado, no? Marami pa hong mga lumalabas na ibang presyo, and what the government is doing right now, nakikipag-usap po tayo sa iba't ibang mekanismo katulad nung sa COVAX facility kung saan mabibigyan tayo na mas mababa na presyo because we will be subsidized as one of those countries na pwedeng eligible for this, no? And aside from that, of course, we are talking with other manufacturers through bilateral partners para mas mapababa pa natin ang presyo, mas maging accessible para sa Pilipinas itong mga ganitong klaseng bakuna. Mao kana, mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergerie bahin na sa maong issue karon sa mga bakuna. Sumala pa kaniya nga duha ka dosage matag tawo ang kinahanglan ilabi na sa mga gidevelop karon na mga COVID-19 vaccine. Samtang, mga kasyargaw, sa dugang nato nga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Sa Virgo, increasing ang imong workload. Ayuhon ang goal setting sa imong family karon. Lucky numbers 13, 53, 37, 44. Lucky color midnight blue. Samtang sa Libra, inspired ka sa new role sa project. Starting event kining nga mohatag og good feelings. Adunay experience sa spiritual insight. Lucky numbers nimo karon 12, 30, 50, 39, 50. Og ang lucky color nimo red, mga kasyargaw. Samtang sa Scorpio, great time aron ma-improve ang relationship sa kauban. Ang social event muhatag og bag-ong business contact nimo, mga kasyargaw. Walay lucky colors o walay lucky numbers karon, mga kasyargaw, ang Scorpio, mga kasyargaw. Maguna ang lain natong bahin sa horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Napay laing upat sunod nato na mga bahin sa mga balita, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, sa segment nato nga entertainment, subscriber ni Bea Alonzo miabot na sa 100K.
Nakadawat na karon og silver play button gikan sa YouTube. Human makaabot na sa 100k subscribers ang aktres nga si Bea Alonzo. Nahibaluman kita nga miagi si Bea og kasakit og kini mihatag kaniya og mga lessons sa kinabuhi. Samtang gisugdan niya niini ang iyang first vlog pinaagi na sa pagdonar sa St. Michael the Archangel Parish ingon nga pagtabang sa mga frontliners, but eventually mga kasyargaw nahimo na nga motabang sa mga nanginhanglang katawhan. Dugang usab sa iyang pagkadawat o dungan sa iyang pagkadawat sa silver play button mga kasyargaw, nagselebrar usab kini sa iyang birthday. Mao na ang atong latest update sa entertainment karong buntaga mga kasyargaw. Samtang sa dugang nato nga horoscope karong buntaga mga kasyargaw, kini mga kasyargaw giya nato para sa pag-abot nato sa atong success. Sa Sagittarius mga kasyargaw, ang imong prosperity karon nasa tao o naa sa tao. Daghang mahimong business contacts nimo karon. Ang imong financial prospect mag-increase ang mag-multiply karon mga kasyargaw. Walay lucky numbers ug walay lucky colors karong buntaga mga kasyargaw. Samtang sa Capricorn, kinahanglan extra effort sa imong work. Ang world event ang mag-influence sa imong big personal issues. Lucky numbers 22, 36, 47, 52. Lucky color ice cream pink mga kasyargaw. Samtang sa Aquarius, mag-intensify ang imong efforts at home. Ang imong finances kinahanglan og focus, mag-develop og plano aron dunay harmony sa imong communication. Walay lucky numbers ug walay lucky colors karong buntaga mga kasyargaw. Samtang sa Pisces, ang himong home responsibilities mag-interfere ang time sa imong daily routine aron maayo ang imong work. Lucky numbers 38, 30, 56, 37 ug ang lucky color mga kasyargaw cranberry red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Giya lamang kini mga kasyargaw para sa pagkabot nato sa atong success. Good morning Kuya G. Watching from Del Carmen, gikan na kan Joshua Villafuerte. Salamat po. Hello Siargao, good morning. Gikan na kan Josephine Zaragoza Condolon. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing po. Samtang mga ka-Siargao, ang COVID-19 nato o COVID-19 updates nato sa tibuok nasod Pilipinas mga ka-Siargao. Ang atong COVID-19 o total COVID-19 case sa atong Pilipinas 356,618, 39,808 niini mga ka-Siargao. Ang active cases, sa mga active cases 82.8% ang nakasinati og mild symptoms, samtang 310,158 na mga ka-Siargao ang naka-recover, samtang ang nangamatay 6,652 na mga ka-Siargao. Sulod lamang sa 24 oras. Ingat mga ka-Siargao, ilabi na sa atong panahon karon nga nagadaghan ang COVID-19 positive. Ilabi na dinhin na sa atong probinsya Surigao del Norte. Stay safe, stay at home mga ka-Siargao. Ingat kitang tanan mga ka-Siargao. Samtang mga ka-Siargao, 67 days na lang Pasko na. Pasko na mga ka-Siargao. Bisan pa aduna kitay gibati karon ng mga krisis, magpadayon gihapon ang pagsaulog nato sa atong kapaskuhan. Tungod kay ang Ginoong Hesukristo man ang atong gisaulog, ilabi na sa iyang pagkatao karon. Ampo lamang kitang tanan mga ka-Siargao. Ayaw ka sipog, ayaw ka ulaw nga mobalik sa
pagampo ngadto na sa atong Ginoo. It's no when we Merry Christmas po kaninyong tanan mga kasyarga. 67 days na lang, Pasko na mga kasyarga. Good morning, Siargao. Amping tang tanan, ika na kang Esther Cagas. Salamat po, magandang umaga. Good morning, mga kasyargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers karon, atong mga reactors, atong mga commenters. Dinhin na lamang ko kutob mga kasyargao. Hangtod sa sunod nga to, nga panag-uban. Dinhin na sa atong programa, Siargao TV News, para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dinhin na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, Caraga Region, sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibok kalibutan. Kininyo nagalagad sa live stream karong buntaga, Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning po kaninyong tanan.